Underground photography ang gihimo na Department of Environment and Natural Resources 11 Executive Regional Director Bagani Fidel Evasco sa pagsaulog sa Philippine Environment Month o sa World Ocean Day kagahapon, Hunyo 8. Sa iyang underwater adventure, gipakita ang mga hulagway nga nakuha sa direktor ang kaabunda sa kinayahan ilalom sa kadagatan. Si Direktor Evasco, usa ka professional diver ug mahiligon sa underwater photography. Malipayon niyang gipakita ug nakita ang kanindot sa mga isda ug kalibutan sa mga marine animals nga gawas nung nabuhi tungod sa kalimpyo sa dagat sa Davao Region. Milyones matud pa sa direktor ang mga isda nga anaa sa atong kadagatan. Gipakita sa hulagway ang kanindot sa kinayahan ang talagsaong isda nga anaa lang sa lawod ug kung atong atimanon ug ampingan kayang mopakaon sa bagang duot sa katawan sa atong isla sa Mindanao. Makita sa mga hulagway ang mga colorful nga mga isda sa Massacrites clown frogfish, whip coral cobby, bumblebee shrimp, blue range octopus, pygmy seahorse, candy crab, ocean shrimp, ug whip coral shrimp ug uban pa. Ang mga hulagway nagpakita nga gikinahanglan nga padayon natong himong balanse ang atong ecosystem kun ang kalibutan sa mga tao ug sa kadagatan. Og kinahanglan nga dili nato kini hugaw-hugawan aron dili mga matay ang mga isda ug ang mga sagbot nga ilang kaunon ug magpabiling tabunok ang atong kadagatan tungod kay dinhi mabuhi ang atong mga isda nga atong kaunon. Sa iyang ocean adventure, iya kitang giaghat nga kinahanglan muduyog kita sa kalihukan sa pag-amping, pagprotekta o pagpreserbar sa kadagatan. Matud sa Facebook post ni Direktor Evasco, ang pagmahal, pag-amping o padayong kampanya sa pagpanalipod sa kadagatan mao ang pinakadakong gasa nato sa atong kinaiyahan. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!